Ikaw kayo lang tingingaw. Tingingaw ka ayaw. Ayaw ka. Dumalaw sa bahay mo. So guys, nahali ko diri na kadira. So guys, kanang mingaw kayo diri, kanang mingaw kayo diri kay kanang pangin. Magpangin ta ha. So guys, adto dito guys. Guys, sayang kay guys kay sa people's ba dili sila magpasulod og people's food. Guys, bawal guys. Wala nata diri sa center mo na lang guys. Pero diri atong nindoton Japon guys. Yeah. Magunsa man sa dire. Tay buhato na ni. Mingaw. Murag kuan guro sa mga alilingay. Magwa guro mga alilingay. Dili sa standard. Ito man gud sa people's guild ba. Di lagi sila pasulod. Yan dito pa itong yatuan nito ganyan kay puro ra mga kahoy. Diri guys kay namin unaan. Mamasa sa mga gugma dito. Asa. Dito guys. Hello. Guys, guys. I'm just a man who praying for my better. Grabe nga. Paano siya kung siya kakatao mag-aampo para sa kaayuhan. Kaya ni guys. Seryoso ba guys? Sama na siya? Rabbit or? Wala. Sama na? Seryoso? Iring? Or pungkol lang dyan yung kamot. Wala mo na pagka-drawing guys. Gano'n na. Wala mag... Ha? Yan guys. Morning sumpay guys. Guys. I'm just a man who praying for my better days. Ikaw ang babaeng tinuturing kong amazing grace. Bye. Choy choy. So guys. Nag-iscot na dito praying. So grace. So grasya. Gura yung pasabot guys. Grasya na eh. Choy choy. Gaya man akong spelling na. Choy choy. Gaya. Say ho. Ano to guys? Guys, gusto mo sobra ba Michael Jackson dito? Moonwalk! Guys, duta sa mga pine tree guys. Guys, kung dili gani mo okay ba? Atira mo dira para ma-fine tree mong kapil ba? Guys ha? Guys ha? Ano yung mag-ice na iba? Ano yung mga tanganan tubig? Waffle na. Waffle na kuhan. Ano? Plastic man eh. Sa bukid pa ni. Apa daw. Apa? Dito. Apa? 5, 6. Ato. Asa na apa? Ay, ama. Ama, apa. Anay. Ilim. Dapat na. So guys, namalit may kuhan guys ha. Kuhan ang tawag ka ni. Yellow nga harina. Ano siya mga murag box guys ba? Kita mo nang butang tubig guys. Na ano ka na guys.
Ay, waffle din na. Naman na siya. So guys, muna siya waffle ah. Hmm. Bisag mukha ko kung daganan na, di ko ma-waffle ha. Guys, next day na po guys, ang upat niya sa kabog sa libangan guys ha. Ay, bahanan mang gol. Kon, namay kon din mga lap team diri. Dua-dua man sila. So dira sa mga kon, dasok. Kana kay kung COVID man taron guys, kanang wala na sila kon, tanay kay social distancing man guys. So guys, sa balay guys ha. Salamat kayo guys ha. Salamat kayo sa mga tao nga kasi nasa sa video. Guys ha, thank you kay peace. Guys, shoutout din ko sa amigo na si Marat G Magosara guys. O kana mga sekreto nga mga viewers na mo, shoutout nila ha. Buhato na mga parmalingaw mo o kanang Santang namo sa inyong mga balay-balay, mulaag mi ka ng mga lain-laing lugar kay para mura na mong nakalaag. Di mo mabaguhan paggawas ninyo. Unta mga hopefully guys ay okay na itan guys ang COVID guys. Sige guys ha, kanan sa guys ha. Peace. Okay.